sa nag-eskwela pa kog high school ug college hangtod nagtrabaho nako, pirmi kong makadungog nga gamiton sa mga cause-oriented group kining pulong Juan de la Cruz. Ingon dahil na sila naay mga balaod nagihimo ang atong gobyerno apan wala gyud ni makapanalipod ni Juan de la Cruz. Nana ba? Ang kanang Juan de la Cruz ang gihimo ng ngalan para sa mga kabus. Juan de la Cruz kanabang generic nga name ba sa usa ka taong kabus. Juan de la Cruz. Pagsuod na kong seminaryo, ang among gipili nga sa among klase nga kana ganing patron saint Juan de la Cruz man, dito paday ko nakahibaw nga ang Juan de la Cruz mao day na siya ang santos nga nahigugma sa krus. Ang iyang gihigugma mao ang kasakit ug ang iyang gitudlo mao ang paghigugma sa kasakit. Nana siya libro og iyang tudlo nga highlighted sad kaayo kanang iyang gitawag og The Dark Night of the Soul. Kanabang dark night sa atong kalag na di na kuno di na ta mo bati nga naapatay kalipay. Ngit-ngit baka na bitang murag wa na gyoy makita nga possibility nga malipay pata, mao kuno nay the best moment nga makapractice tas atong pagtuos Ginoo. Nga ang kahayag nalas pagtuo mo'y magiya na to ba niya, wa na gid tay makita bisan gamay. Kay philosopher man ni siya nya mystic, ang iyang gihimong description sa kasakit kana yung dark night of the soul. Panahon bitang uban man naghikog, di ba? Ang uban maghikog kay murag anang gitawag nato karon og depression, despair, kana mao na siya ang gitawag niya og dark night of the soul. Unya unsa may solusyon matud pa ni San Juan de la Cruz, kun moabot na gani nimo ang dark night, bisag wa na kay makita, tuuhi nga giagak ka ni Kristo, padayon sa paglakaw kay moabot ra ka dito sa unahan og bakita na sad nimo ang bag-ong kahayag, pero moagi usa ka sa kangit-ngit. Nya damor kuno nga purting kasulid sa kangit-ngit sa imong kinabuhi, inigabot na kuno sa unahan nga makakita kag glimpse of light. Kanang gamay lang jud kuno kayong glimpse of light, ang imo kunong kalipay grabe kayo, kay maka-appreciate ka sa light kung niagi ka og darkness. Nakasabot mo ana? Wa? Mao nay gitawag og kalipay nga dili lumalabay, permanenteng kalipay. Kana bang nahigugma kas kasakit tungod kay nasayod kang kuyog nimong Ginoo nga gisakit. Mao nang ingon si Saint John of the Cross, i-connect gid ang imong kasakit sa kasakit ni Kristo. Niagi sad si Kristo ana katubitang gilansang na sa krus, usa sa iyang mga pulong dito sa iyang 7 last words, ingon siya, amahan ko nganong gibiyaan mo ako. Ano bang wa na siya nakita nga naapay presensya sa iyang amahan. Naaday panahon nga way presensya ang Ginoo. Di oy naa kanunay ang Ginoo. Pero gi-express lang to ni Kristo isip tao nga moabot gid ng panahon nga murag wa na ta ka-feel nga napay Ginoo. Mao tanang daghang text nako nga, Pader, naputos na kos utang, perti na kong daghanang problema, di apay ginagbisyo na kong mga anak, di apay akong bana, gibiyaan ko to na nagpuyo siyang kabit, gilibak pag yung kong maayos, ako mga in-laws, o niya, putla na nami sa suga, di apag yung ko'y sakit karong bago, wa na Pader, wa na ni kapuslanan kinabuhian. Amo na gitawag og dark night. Ana. Nya kasagaran sa atong dark nights di ay
bunga ni sa atong pagkamasupilon sa Ginoo. Kanang kada nato supak sa Ginoo makasa ta. Nga ini kasa nato kanang sala mo nay muda nato ngadto sa kangitngit. Kay ang Ginoo kahayag man, ang sala kangitngit. Mag-anam og kadaghan ang atong mga sala, mag-anam sad og kangitngit. Unya kay si San Juan de la Cruz, si Santa Teresa of Avila, mga buutan man to, wa man to isa, si Kristo wa man sa isa, ngano mang experience man sila og dark night. Hibaw mo ngano, tungod gyapon sa sala, ang sala sa mga tao nga naglibot nila, maoy nakapahimo nilang gisakitan or gisakit. So sala yun, mo'y hinungdan. Muna si Kristo, ingon siya, naapiktuhan man ko sa silot sa sala, nga mao ang kangitngit, moagi ko aning kangitngit, haron maluwas ang mga makasasala. Mo sa nagibuhat ni St. John of the Cross, ang iyang pag-reform sa simbahan or sa kinabuhi sa mga religious o sa mga pari, dili pinaagig kusog. Wa siya gipangpatay nga mga tao. Wa siya gipanghulga nga mga tao nga kung di mo mag-usab, patyon ta mo. Wa. Dili pinaagig kahadlok ang iyang pag-usab sa tao. Kaya doon naman tayo mga leader sa katilingban na abisan ganig kamo mga ginikanan, di ba? Inyo mo nang batasan, sige ron. Usba niya na, sige. Katilaw dyan ka na ako ba? Kibaw na biyakag unsa ko ha? Kibaw na biyakag unsa palisiya. Abisa akong pare, maingon man ko, sige, usba na ninyo dong. Sige, usba. Taktakon tagin mo din eh. Nga maingon sa dahin sa Kristan, may lag, kami makasa, taktakon, ikay makasa, way taktak. Lagi na. Di ba naamon taana no? Ako may nagunit sa sundang, ako'y mutigbas nimo. Di amon akong authority nganong imo man kong ipaunay, ako'y mo impose nimo. Munay ato. Pero ang kang St. John of the Cross, ang kang Jesus, ang kang Santa Teresa of Avila nga pamaagi, mao ang paggakos sa pag-antos, ang paghigugma sa cross. Muna ka na mga pobre, giingnan ginang Kristo, bulahan kamong mga kabos. Kinsa man iyang gipasabot ani, ang mga tao nga migakos sa kasakit, kay ang daghan kayog kasakit niining kinabuhia, mao gyud ang mga kabos. Sila mo'y daog-daogon, sila mo'y way kwarta, sila mo'y way balay, way dungog, way authority, way dignity. Bitawag na sila og rejected, outcast people. Pag abot na ni Kristo, mao ni iyang gisapupo ng mga tao, ang mga sinalikway, ang mga dinaog-daog, ang mga gipang persecute, gipang lutos. Mao na di sa atong unang pagbasa, ang napatibulaag na katawhan sa Israel tungod sa pagpanglutos, pagpamihag, ingos Kristo, ingon ang Ginoo, ako na ni silang tigumon, dito wala na'y kasakit, magsimba na sila, maghalad na sila, nga way mo disturbo nila. Diin man na niya himoon, asam na himoon niya, nakanang wa na gitay disturbo. Kibaw mo, asa? O mo kibaw? Dito sa langit. Pero din siyuta, samtang ni apata siyuta, himuon na niya sulod sa atong kasing-kasing. Kay ang gingharian sa Dios anhi ibutang sa atong kasing-kasing. Pasabot, ang tao nga nahigugmas kasakit, di na gyud ma-disturbo. Mao nay gitawag og total perfect stability. Daghan man kay nato maingon nga ang ako mga anak pa diri di pa man stable. Ana. Hay magid ng stability. Di anas kasing-kasing. Ana. Kamoron stable mo dili. Stable kay mo kay di man mo maningog. Ano bang di na gyud mo mausab, mo na gyud na inyong batasan. Di gyud maningog. Gitubag stable dili. Di na mo maratol.
Din amo masuko. Muso dayon ang panagsa, usahay, ay mga buang montay. Ang stable, wa na'y usahay, wa na'y panagsa. Kay kung na'y panagsa, praning atong power mo, fluctuate panagsa, gitawag nag-unstable power supply. Basta na'y panagsa, wag yung panagsa. Nga naman na may panagsa, kay naasad mo'y pagka makasasala. Sa atong tubag sa Salmo, ang sa tetong tubag, ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa kabos. Mao na siya. Ang atong mga tingog dunggon sa Ginoo basta kabos ta. Gusto mong mahimong kabos, dili? Usa ra may nitubag. Pangutan ako nung na imong tupad, madadara pa na. Ina, gusto ka mahimong kabos? Kay ang kanang kabos, ang Ginoo magpatalinghog na. Inigsangpit nimo Ginoo, tabangi ko, mupatalinghog na. Pero di gani ka kabos, adi gina magpatalinghog. Nya gusto mo mahimong kabos? Nya gusto mo akong tudluan? O kana, pamalit mo og slot. Basta lagi makabos gid mo ana, basta sige mong palit. Lagi nya inigsulti na nimo ana sa Ginoo sa imong mga panginahanglan mo kuan gina siya, mutubag dayon. Basta kabos na ka, kay ang imong kwarta gihurot na nimong palit og slot. Karon jutay para batag halin. Pila na lang ni atong halin diri? 3,839 pa atong halin. Pero ato gyapong pakpakan ang mga namalit ani. Daghan pa kay mo makapahimo ninyong kabos, napay 56,161 ka slots. Lasi ka na be. Hotdo ni natog palit karong December, di ba ini ka January, kabos na ta. Niya ini kasugod sa New Year, tagaan din kas Ginoo og permanenteng kalipay, permanenteng kalinaw, ano sa tadi? Permanenteng kahiusa. Sa to divine dopes man atong kwan, divine unity, prosperity and satisfaction. Tagaan ni kas Ginoo permanenteng kahiusa, permanenteng kalambuan o permanenteng katagbawan. Kinsa man kaha sa atong mga kaigsuonan karon og ninyo diha ang wa magkinahanglag permanenteng kahiusa, gusto mo gubot? Di na mapalit og kwarta ang kahiusa. Way kwarta nga makabayad aron magkahiusa. Kanang permanente ha. Pwede ihiusa na tug kadiyot para nang moanha ang mga dato nga manghatag og mga kanang pagkaon, amo pundok na mga tao, pero permanenteng kahiusa. Lisod na di na mabayaran bisan sa inyong pamilya. Kinusmuray des naong, kinusmuray naong, buhay tingugay, dali kay na. Ikaduha, kinsa may wa nato mangandoy og permanenteng kalambuan. Kana bang magsaka ang imong kinabuhi. Mag-anam og kauswag ba, dili mo tigsop nga tuslawom. Gakinahanglan gid ta ana. Ato ng pangandoy ang Ginoo ra say makahatag ana. Matod pa ni Cynthia of the Cross, kada nimo antos sa dark night, dadon kas Ginoo ngadto sa sunod nga gamayng pultahan, diin imong makita ang glimpse of light. Nya inigsod nimo aning maong pultahan, subay sa maong kahayag, makita nimo ang bag-o na sad ug dako na sad nga lawak sa mga grasyas Ginoo. Nangaana nya mo experience sa kuno kag dark night, mao na sa kuno ng panahon nga dad-o na sa kas Ginoo sa lain na sang pultahan aron nga musod ka dito mas dako pag yun ang grasya mo na ang imo kunong kalipay mag-anam yung kadako hangtod nga mapapas na gyud ang dark night, pulos na lang kalipay, pero tuwa na dito sa unahan, gitawag na the perfection of our holiness. Nindot kayo no? Oo na siya, pamalit yung slot.
Ako bitaw karon mo palit mangyud kog slot. Sige kog palit. Ana, haron ining ka January basin pa diay na nakoy divine permanent divine unity, prosperity and satisfaction kanang katagbawan. Di na siya sayon pero mahimo ginas Ginoo. Usa lagi atong gikinahanglan matud pas Ginoo, paminaw sa akong pulong ug sunda ang akong mga sugo. Muna diri sa atong ebanghelyo niingon ang Ginoo, kinsa may nituman sa sugo sa amahan, kadtong maguwang nga niingon di ko moadtos parasan, pero nagbag-o ning usab siya siyang unahuna ug may trabaho siya. O kadto bakang manghod nga niingon, oh moadto ko pa, pero wa moadto. Kinsa man kuno nagtuman nato? Ang nagtrabaho, dili tong nisulti lang, ang nitrabaho. Pasabot ang importante ang buhat no, dili lang pag-ingon nga bitaw pa dir nindot jud kayo ng mahalin ng tanang slots kay sus kalambuan gina sa atong simbahan nya ni palit ka ayaw lang sila lay papalita. Buangon ka nga pagkaanak. Kawa ko'y kapalit pa diri galisod gani mis bugas tistingi ko nog ingon nga mopalit ka ug di ba ka kapalit kanang imong bugas ay na nagpalita diri lang kapalit slot. Yung Ginoo ayaw kabalakag unsa inyong kanon ikaugma. Ang balaka man ka, palit lang karon. Ikaw nya pa dito sa may among lungagon ikaugma, ayaw lagi kabalaka. Sagdi lang. Nawa di ba ikaugma, wa lagi apong kay bugas. Pero lipay kay imong kasing-kasing nga nawa ang imong bugas kay imong gihatag ngari sa simbahan. Mo na gibati sa byuda, katubang byuda nga gipangayuan ni propeta Elias og kaning pan isa sus katapusan na lang gining harina og ihatag pa ninako nimo wa na mi kanon sa kong anak mga matay nami ingon dayas Elias sige lang ihatag lang ko nang harina ko god paghatag na oy wa mahurot ang iyang harina ug ang iyang lana sud sa dugay panahon sige lang gatubod ana at istingin ninyo kanang inyong kwarta anak na ninyo ipamalit ang mga ubang butang nya kaon ra mo dito. Way siguro sunod tuig, diabetes na imong ma-experience. Ang pagsakas imong kolesterol. Pero ihatag na diri, wa na kay kaon. Sige lang kag inom tubig. Nya butangan imong jutay luya. Ang resulta, hindi ka bagong tuig. Wa na kay kolesterol, normal na. Imong sugar, wa na. Di ba? Nya hastang imong weight, ni os-os, di naka-obese. Tungod sa imong paghatag diri, wa naman kay kaon. Pero wa ka mamatay. Nga naman, na ay grasyas Ginoo. Ika January, mudaghan din ang imong mga grasya, pero kamao na kang manghatag, alipay na kay imong mga silingan, kay dunay mitubo diha nimo nga kabag-uhan. Unsa man ang pagtuman sa sugo sa Ginoong nag-ingon, paghinatagay kamo, paghigugmaay kamo, sama sa akong paghigugma kaninyo. Mao na nindot kayo, mo nang diri sa atong ebanghelyo pag-ending ingon ni Kristo, ang mga prostitutes, ang mga kobrador sa buhis nga iladong makasasala, mag-una pa ninyo dito sa langit. Kay pagkabati gid nila sa akong pulong, pagkabati nila sa pulong ni Juan, nituo og nagbag-o sila. Pero kita usahay, siging dipinsa. Pero kamo hinong ni aron nanimba din hasta nang nanimbas online na magsigig yung pangitag paagi kada adlaw sigig yung simba, murag liwat siguro mo sa mga prostitutes, no? Gusto mo maliwat sa mga prostitutes nga gisulting Kristo? Gusto mo dili? Ako gusto ko kanang mabag-o ko ba? Mabag-o. Ana, ug maunay nindot nga buhat nga ato karong ikumit niining maong season of Advent ug sa ato sang pag-welcome sa season of Christmas. Ang atong unang pagbasa naghisgot nga ang Ginoo mideklarar gyud siya nga ako'y nagbuhat sa tanan. Kay matud pa niya, susiha ko no ninyo kinsa may kanang nagpahayag sa wap-an ni mahitabo, kinsa may nagsulti niini sa wala pay usag yun nga nahimo.
Wa gyud. Wa gyud tay record ana. Bisan gani kanang ana bang mataw nga bata ba? Wa gyud tay record sa wapas siya mataw ug unsa siyag naong, unsa siyag height, unsay mahitabo niya inig kadako na ana wa gyud tay record. So muna ang pagdeklarar sa Ginoo nga siya mo'y naghimo sa tanan, apil na kuno, siya'y naghimo sa langit ug yuta, ang kabulahanan, siya'y naghimo, siya'y nakamao aning mga butanga. Way nagtudlo niya, wa gitaw nga naghatag aning advice niya. Nya tungod niini ang gusto sa Ginoo nga mao si Kristo, niingon siya diri sa katapusang bahin nindot ding kutloon, bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Gitagna man nga ang Ginoo moabot. Nya pag-abot na niya, iyang nindoton ang tanan. Ang tanang bati iyang nindoton. Basta moabot na siya. Yang ano makahimo man siya pagpanindot sa bati, tungod kay siya may naghimos tanan. Mutuo mo anak dili. Hingay mong tupad. Doon na pa'y angayan nga usbon sa naong anak. Napa? Og naa pa gani, ingna siya nga, ingnang Ginoo ipausab ng imong naong anak. Pero dili kita mo imuusab sa tong naong. Ang nakaapan ko nato karon, kita may usab-usab sa tong naong. Jadi ra ba ta mananghid sa Ginoo? Kita man maoy muusab sa batasan sa tao sama ng imong anak, maningkamot man kang mausab yang batasan, di ra ba ka mananghid sa Ginoo? Ang kuyaw o ang imong paghimo ana nasupak na hinoon ka sa tinuod yung kabuhatan ng imong anak. Gahapon ang atong sakyanan nga Innova na dumbulan sa likod diha dapit sa Mandawi, karon portin dakuas lumping ana nya wa ang driver nga mo nag-drive di ka mao moayo, ang ubawa jud di ka mao moayo ana. Unsa may advice dad-ang adtos Toyota nga naman sila may gahimo ana, sila'y makapa nindot anang nabati na rong naong perti pagka kuana, perti pagka lupyaka. So ibalik nga to sa naghimo. Para nako mo na importante kayo nga atong katunon ba? Kamao bitaw tang mangutana sa naghimo. Muna nagpaabot ta Ginoo nga moabot sa tong kinabuhi tungod kay siya mao'y monindot sa tanan. Si Juan nga magbubunyag nga klaro kay niya nga dili siya maoy Mesiyas, gipangutana siya, ikaw na ba ang Mesiyas? Matud pa niya atong niaging gospel, dili ako'y Mesiyas. Og moabot siya, baghuon niya ang tanan, dili gani ko takos nga mo badbad sa higot siyang sandalyas. Klaro kay na ni Juan, bisag siya na mo imurag Ginoo para sa mga tao, wa gyud mausab ang iyang determinasyon, dili ako maoy Mesiyas. Pagkadungog na niya nga ni Anas Jesus, nag-ayo ng mga masakiton nana, iya pag yung giklaro kay di gyapon siya mosalig kayo. Ingon din siya, gasugo siya mga disipulo niya, pangutan ako no siya na ba ang atong gipaabot. Sunan ka, nakita na gyud ha. Pero si Juan wa gisalig siyang kaugalingon. Nganuan, kay ang yawa makahimo masagingon ana. Motong iya dayong gipapangutana si Jesus. Niyon sa may tubag ni Jesus diri sa atong ebanghelyo, niingon siya diri, pauli kamo og suginli si Juan sa inyong nakita og nadungog. Wasan niingon si Jesus ako, pero sultihi suginli siya. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon na ayo, ang mga bungol na kadungog, ang mga minatay na buhi, ug ang maayong balita giwali ngadto sa mga kabus.
Naidaghan nga maghimog mga murag mga milagro, pero jutay ra ang magwali og maayong balita ngadtos mga kabus. Unsa man ang pagwali og maayong balita ngadtos mga kabus? Hibaw mo ana? Hibaw mo? Kay mo ra ba ni kuwang o gusto mong mutan-aw bitaw o kanang yung gitawag nito genuine na sulugoon sa Ginoo ay pagtanaw ng pag-aayo mga masakiton, kanang pagpalakaw ana mga bakol, kanang mga buta makakita, kanang ipamilin ang mga wheelchair, ang mga crutches ipamilin, kanang makapapasar anang naang mga mutik og bar exam, board exam, kanang mga cancer nga stage 4 inig pandong maayo dayon. Dili pa na maoy genuine nga timaan. Kaya ang yawa makahimo ana. Tuo mo? Ang yawa makahimo ana. Anong di man mo musanong diya? Natuo mo na makako. Makahimo ana ang yawa. Muna dili pa na siya mo isign. Unsa may maayo? Iwali ang maayong balita, ang gospel ngadtos mga kabus. Gispecify gina ni Kristo mga kabus. Kay kasagaran ani mga tao nga naghimo ana nga yawanon ang maayong balita tuan nila giwalis mga dato aron mohatag og daghang donations. Di ba? Adto la iwali kay ang mga kabus wa man kay makuha diha. Ako asa ko mo wali ang kabus. Adi oy nagwali tag mga kabus oy. Nya unsa may paagis pagwalis mga kabus nga bisag kabus ta makapatukod tag simbahan nga nindot pinaagis pagpalit og slot. Di ba? Ang kabus maka-afford ana dili ta moingon nga kita dinhi di kita kahimo ani. Tanawa karon di ba daghan na kay taog namalit og slots mga dato din na. Na ipipila. Pero kasagaran ana mga maid, labandira, apil pang habal-habal driver, taxi driver, apil pa ng mga masakiton nga tag stage 4 unya wa pag yung mga kwarta na taktak pas trabaho mo palit lang yapon nga naman unsa may maayong balita nga kon mo palit ka ani bisag kabus ka naa kay divine unity, prosperity and satisfaction. Kanindot anang naa kay satisfaction kaysa magsige ra ka diyang pangigi anang imong balay, imong kwarta, imong yuta, imong kural, imong bana, imong asawa, siging pangigi ana, siging pangaway ana mga silingan, linibakay to the max. Unsa may kapuslanan na kay katagbawan na. Wa oy. Pero hutda ng imong kwartag palit og slot di ba pinighatag naa dayon mo unity kahiusas imong silingan kahiusas niyong balay kunya kun maghiusa na di man ginamahitabo kun maghiusa dili mo lambo kinsa goy maghiusa nga maus-us mapobre basta maghiusa mo lambo yun why maghiusa nga mahimong pakyas. Muna ingos Kristo, kung ang bana o ang asawa mag-unay gaway, lusno ng pamilya. Bisan pagdagko ka na silang mga trabaho, bisan abroad pa ng bana, niya sweldo na siyang tag 1 million ang buwan, niyang asawa sa diri, dako sa Granggob, sweldo sa mga 300,000 ang buwan, dagko kay kwarta, tanawa, di ba, lusno ng pamilya, kung mangabit ang bana, mangabit sang asawa, niya magpunay silang away. Di ba? Pag mapalit mong slot kay para nis mga kabos o tanawa di ba hinay-hinay lang ta pero niabot na biyag 4,070 ang atong halin ka slots di pakpaka na to gusto mo napamoy daghan lang di pa'y 55,900 ka slots ako lang yung gisgutan naroon ta makahibaw ba nga makahimo man di tag nindot. Nakaabot naman di ay mga 110 million ang atong tampo-tampo dinhi para lang makatukod og mga structures nakatabang naman di ay madaghan kayong mga institusyon sa simbahan, mga seminaryo, monasteryo, mga parokya.
Reunion bitaw mig hapon sa akong kabatchmate, ingaw dayon sila nako. Bay, kana bang imong pagtabang sa mga parokya unsam na? Ako unsa man? Siya nga, di ba? Unsa apil na sa imong mga slat-slat? Ako, apil na ko. Sa imo sa silang gibahinan? Ako, bahinan nga nung day. Nindot sa nang imo ra, anak-anak, nindot sa nang imo. Yan, ang utana, kapangutan unong, kaya tingin to sila nga, imong pitaka diha, sa isuda na. Nako, ako gani, palit sa gani kong slat. Otdo na kong palit dagko na kong stipend na karon kay mga tao karon mag-ilog magpamisa nako nya katong mamisahan daang pasalamat subhatag yung dako-dako o lagi nang sa una kanang tag 1,000 na stipend common kay na nako 1,500 oy karon di ka mo hatag og dako di na kumbalik di beta joke na pero og dako sa stipend adako sa kong mapalit og slot. Absunan ka karon ako gining basta buhi pa lang ko kutob January 1 palit sa kuaning ikhak na to kaning ikhak ba diamond sa dakong pilion oy tutok pa muna ako kay di mo palit og ikhak no atong edad ko halad ko unsa may inyo bronze or diamond pader bronze lang amo dapat ganin tayo ubos-ubosan na pader so ayo gani sunang gana og bronze imong i-multiply ang imong edad og piso. Ako 58 man akong edad. Di 58 pesos ako ihatag. Kauaw sa dana no, magdawat kog stipend sobra sa 1,500 kada dupa-dupa. Unya kana ray akong ihatag 58. Iro-iro kog jutay adto sa silver times man imong 10 imong edad. Mo na imong ikhak. Nya pila man 58 580 kauaw sa dana no magdawat ko og stipend kada dupa more than 1,500 nya kana ray akong ihatag isip akong edad nga kini akong edad mao man ni nagdetermine kung makadupa pa ba ko kung mohunong na ni akong edad dinis kalibutan di na ko kadupa akong irogag jotay at tukos gold pila to 8 times 100 pila na may mahitabo sa akong ikha 5,800 kauaw sa nako no nga mga duha tulo ka dupa kuha naman ang kuan 5,800 ya kapila ko mudupa aning tuig aning buwanas Disyembre siyaro sa no dito ko sa diamond di ba pila 8 times 1,000 so pila may akong ikhak 58,000 mo na sunod mo aning ako ingo sa mo kami pa din ang among dupa wagi kwarta kay ang among dupa nga namang dupa Ginoo taon taon ko wagi kani nga akong dupa dam ni ilad-ilad ang Ginoo mo na kaninyo bitaw naagyan Ginoo di man ilad-ilad gyud ang mga protestante ra may gasulti ani nga ilad-ilad ning misa-misas pare pero pagkadaghan sa nahitabo nga grasya tungod aning sige natong misa tibuok kalibutan gikan sa kinadak-ag ranggo nga pari nga maong Santo Papa hangtod sa bag-ong naordinahan nga pari maura ng epektuha mao na ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga paulan na ang mga panganod sa matarong dili ni uwan na kanang gidaan ng bagyo nga si nga ng bagyo ha Odit na kurban kailang Odit namatay na rabato so ana dili nang uwana kung dili ang pasabot niini mga grasya nya kay naa may uwan sa grasya tungod aning misa na to tibok kalibutan magdungan ning mga pari kada adlaw magmisa ingon dayon dire og ang yuta mupahimugso sa manunobos kung kaming tanang mga pari ang grasya nga nag-uwan nga rinamo inigtuyok sa sibot daghan kay grasyang musod unya amo dayon ang gamiton sa paghalad para tumong sa simbahan mugitid sa yuta ang manunobos pasabot daghan ang maluwas daghan ang matukurag balay daghan ang magastuan sa pagpaospital daghan ang maluwas sa ilang pagkadili na makaeskwela daghan ang tao nga wa nay pagkaon atong mahatagan kung kaning gauwan nga grasya
ipaambit nato sa uban. Mausa na kamo na masay gauwan nga gracias inyong pagsimba. Ipaambit sana. Ipaambit ang inyong mga balay, ang inyong mga yuta, ipaambit sa kaayuhan sa tanan. Dili para sa imong kaugalingon. Pagkadaghang maluwas, wa na'y magparking dias karsada kay makasud ang ilang mga sakyanan ngadto sa ilang lugar kay dako nag-agianan. Nya ang inyo sang yuta nga kilid sa inyo, hawan-hawan man na may imong silingan nga naisakyanan nga wa intaw parkingan, imo sang ablihan ring imong yuta nga bakante, adto nimo siya paparkingon didto, libre nya ikapag mo pasiminto para dili malapukan ang ligid sa iyang sakyanan, ana. Di ba? Nya ikaw pag iyang libakon, sige lang. Kay kanang imong pagbuhat ana nga nakaparking na siya didto, nakaluwas ka, tingali usa ka kinabuhi. Nga naman, sama atong nahitabo sa atong inuba. Ni-break na sila kay stoplight. Ni-break na. Naa sila sa karsada, ni-break, naghunong. Ang gasunod, kay wa man mo break. Di na dungbol nila. Nagparking karon diha sa imong sakyanan anang kilid. Naay bata nga nagduwa-duwa, gasalig kay naay sakyanan, duwa-duwa. Naay na highball nga sakyanan, gadagan. Dito ni parok sa imong sakyanan nga naa ang bata gadua-dua diha. Mabuhi na. Mabuhi dili. Patay. Kung wa pa tong imong sakyanan, dito mo duwa ang bata diha. Kaya nga naman, uy, agianan masakyanan. Sige, mag-aging sakyanan. Adto tos daplin magduwa. Di ba? Hazard na ang tawagan na, hazard. Ang tema karon sa ato mga construction o uban pang mga infrastructure sa gobyerno, butangan ginaan ang word nga safety first. Di na ma-implement kung dili ta magpakuan o dili ta mo paambit sa mga grasya. Kung musugod na tagpangangkon na kita'y tag-iya, di na mahitabo ang safety first. Para nang maninda ka kilid sa daan, anha jud ka kilid sa daan maninda. Ang imong pumapalit naa nagbarog sa karsada. Unyag na ay mahaybol nga sakyanan. O na ay reckless driver nga pataka lang overtake, makahita ng imong customer diha nga nipalit. Di ka maluoy, ikay nakakwarta, siya'y namatay. Yang ingon ka, hala, naigo. Nalagpot in tao ng iyang pinalit nga to sa karsada, nagipalit diha gikan nimo. Di ka magilty, anak.